Maayong hapon, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, maayong hapon. Kumusta mong tanan diha sa inyong tagsa-tagsa kanhimutangan? O happy Sunday kanatong tanan, Pizza 24 ning bulan sa Enero 2021 o karon ang ikaupat nato nga Domingo, no? Unang ikaupat ka Domingo sa bulan sa Enero karong tuiga. Welcome sa atong tulumanon ang atong pamalandong sa pulong o karong hapuna maigsoon sa gihapon atong makauban, may lain kundi si Brad Tata takas-takas. Brad Ta, mayong hapon nimo diha. Hello, mayong hapon sa tanan, mayong hapon Brad Lex ug sa tanan nga nagsubaybay karon, mayong hapon. Okay, so maigsoon amo po mong itimbaya katong mga kaigsuonan nato nga kanunay nga nagsunod ning ato ang Sibya, katong mga kaigsuonan nato from Manila. Brad Ta, doon na tayo followers from Cebu o Camiguin, doon na po from Bukidnon. O hi sa inyong tanan diha, kung asa mo nga dapit karon igsuon, higala, kapamalandong, mayong adlaw kanato og happy Sunday kanatong tanan. So karong hapuna mga igsuon, ato na pong pamalandungan ang ebanghelyo nga ato ang gigahin karong hapuna. Pero sa dili pa ana, Brad Ta, imong panimbaya sa atong mga kaigsuonan. Ipanumbayan ako o kumusta ang tanang mga Kristiyanos, mga anak sa Dios, sa atong simbahang Katoliko, maging manunusab sa atong mga kauban, ng mga pangulo, o mga kauban sa Charismatic Renewal sa Tibuok Misamis Oriental o sa tulo ka syudad nga niya nga ni kanato ug manunusab ngadto sa Bukidnon, sa Bohol, sa Cebu o sa bisan asang dapit ngadto sa laing nasod. Maayong hapon or good morning kanatong tanan. Happy Sunday. Okay. Sa dili pa ta magsugod sa ato ang pamalandong Brad Ta, akong shout out si Brother Romel Obshuma Anastasio nga nagsunod nato karong hapuna. Nga mausab ang atong kinakusgan sa State District. Akong pare, Brad RR, mayong hapon kanimo da pare. O salamat sa pagsunod karong hapuna. Tapos timbaya po din ako Brad Ta, si Brad Rafi, no? Mayong hapon Brad Rap, uban sa imong pamilya diha og sa atong mga kaigsuonan nato ka mga kauban nako sa Charismatic sa Bulwa, mayong hapon kanatong tanan mga igsuon. So medyo late naman ta nag-start ato nang di nato dugayon Brad Ta, atong sugdan ang atong pagmamalandong pinaagi sa ato ang opening prayer. So mga igsuon, atong ipahiluna ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa presensya sa Ginoo, ubulungan kita sa pag-ingon sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygo na mo nga Dios, tuburan sa kinabuhi, walay sinugdanan ug walay katapusan. Kami nagadayeg, nagapasalamat, nagahimaya sa imong ngalan o Dios, ilabi na ning kahaponon nga imong gihatag kanamo. Ginoo, kami nagapasalamat sa tanang mga grasyang imong gihatag. Salamat sa mayong panglawas, sa proteksyon. Salamat sa imong makanunayon nga pag-atiman, pag-provide sa among adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Salamat sa imong presensya o Ginoo, sa imong gugma nga mo'y nag-atiman kanamo matag adlaw. Salamat Ginoo sa imong presensya nga naghatag namo kalig-on. Ilabi na Lord karong hapuna among isalig, among ihalad kanimo kining maong takna sa among pagpamalandong karon sa imong pulong. Ginoo, hawani ang among unahuna og among kasing-kasing. Katong mga kaigsuonan namo nga nagsunod karon, nagtan-aw, naminaw karon, ipatuhop ang imong mensahe ngadto kanila. Hayagi ang hunahuna nila kasing-kasing, tagaisal sa wisdom o Lord nga masabtan nila ang mga pulong nga imong ipaabot nga mensahe ngadto kanila. Kami usab ni Brad Tata Lord, himuag instrumento sa imuhang katawhan, himuang ang among mga pulong hunahuna karon, imuhang pulong mo'y among mapadayag dili ang among kaugalingon. Lord, i-bless pod unta nimo Lord ang internet connection namo karon nga medyo dili kayo maayo, ilabi na ang connection ni Brad Tata. I-bless unta nimo Lord nga mahimong hapsay ang tanan o amahan kabi nagatuo nagasalig nga karong hapuna ana kagyoy mensahe para namo Lord bosa among isalig kanimo ang tanan. Lord, wala bi mahimo kung wala ka, kay ang tanan among gipangayog pasalamatan diha sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo uban sa panabang sa among langit nung inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon po day kay Brad AC from Lugait o greet ko lang po day belated happy birthday kay Sis Josie sa Lugait, no?
Kanunay nagsulod nato matag hapon. Mga igsoon, medyo challenging kayo ang koneksyon ni Brad Tata karon, pero atong hiampo ug atong paningkamutan nga mahapsay, no? Mahapsay ang koneksyon ni Brad Tata para maayo ang atong pagpamalandong karong hapuna. So agig pagsugod sa ato ang pamalandong karong hapuna, Brata, atong sugdan sa ato ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo. Okay, atong basahon, brothers and sisters in Christ, no? Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 ngadto sa 20. Mayaon ikaw o Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios, busa hinulusuli og biyai ang inyong mga sala og tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan og nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan og mikuyog sila kang Jesus. Igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Daygon ikaw. Okay, so igsoon ko diha ni Kristo pamalandong ang ato ang pamalandong karon atong paminawon si Brad Tata sa atong pamalandong. Brad Ta. Salamat Brad Alex o galaygon kayo ang Ginoo nabisan sa atong internet connection karon ora man og tulibabag. Pero mga igsuon ko ni Kristo, kani nga ebanghelyo kanunay ni natong madungog diha sa mga prayer meetings, sa mga worship o sa mga pagdaig ngadto sa Dios. Kanunay ni nato madungog nga ebanghelyo labaw na panahon sa santos nga mesa. Sa pangidad siguro nako karon o sa pangidad pod nimo, murabaw og makita og atong mapamalandungan ang pulong sa Ginoo nga sa iyang pag-ingon na miabot na ang panahon nga maghari ang Dios. Nya naay sumpay hinul nyo ang inyong mga sala. Kitang tanan sa atong napamalandungan o atong gituhuan. Mao ang atong hari. Amen kita niya ng tanan. Gidawat nato nga ang Dios mao ang atong manluluwas. Sa makita o dili makita nga mga dapit, ang Dios atong gituhuan nga maoy nagbuhat, nagmugna. Dinhi niining higayuna sa atong pagpamalandong, it's very, very personal. Kaayo diya sa atong kinabuhi. Diya sa atong kinabuhi, diya sa atong pag-alagad sa Diyos. Can you just imagine? Kung niya pa lang si Jesus, wingon siguro siya, uy Berto, biyai ang imong mga sala. Uy Alex, biyai ang imong mga sala. Biyai ang sala, umuingon siya. Tata, biyai ang sala. Siguro kung ikaw karon
nakigatubang sa Dios o Dios sa imong pagpamalandong karon mahimong ikaw ang giingon sa Dios nga hapit naman maghari ang Dios sa imong kinabuhi o gidawat mo naman ang Dios sukad sa pagbunyag mo pa. Apan hangtod karon ang tawag ug tingog sa Dios sa iyang panawagan nga biyai ang imong sala kay maghari ang Dios sa imong kinabuhi. Atong masabtan pag-ayo, mapamalandungan pag-ayo, nga ang Dios balaan kaayo. Walay buling sa sala. Apan ingon nga sa ang iyang Espiritu Santo misulod, mipuyo, miuban nga ni kanato og siya mismo si Jesus ania uban kanato og atong gidawat sa kanunay panahon sa pagkalawat nga wala lamang kita mag-ingon na ang Dios nakig-uban kanato, but God is with us. And God is in us, niya sa atong sulod, sa atong kinabuhi. Apaniskutan tauna ang paghari sa Dios. Usa ka misteryoso kaayo nga ang usa ka Dios nga walay buling sa sala nakigiusa kanato nga mga makasasala. Siguro mga igsuon sa akong pagpamalandong ni ining mao nga pulong. Nakaingon ako, Ginoo, pagkadako baday sa imo kayod nga paghigugma nga dindili matugkad sa tawhanon nga tao o tawhanong pagbati o tawhanon nga panguna-una. Pagkalawom sa imong gugma o sa imong mga pulong, pagkalawom o pagkahait gayod sa imong pulong nga wala gayoy makatugkad niini. Nganuman igsuon, tungod kay nag-ingon ako kaganina nga ang Dios is perfect. Siya walay sala, buling sa sala, but God is in us. Kung ang iyang paghari unta nga ni kanato gihagit niya kita, nga biyaan nato ang sala, maginulsol kita sa atong kasalanan aron siya maingon nga atong hari. Apan siguro nakita pag-ayo sa Dios nga ang tao dili gyud ma-perfect. Mawinungdan nga sa iyang gugma nga walay paglubad, sa iyang gugma nga way sukod. Mao nga bisan pa man sa atong kakulangon o kahuyangon, He is with us. Uban gihapon siya nga ni kanato, nagpuyo gihapon siya nga ni kanato because ikaw ug ako kitang tanan iya mang anak ug iyang hinigugma kaayo. Giluwas kita sa Dios gikan sa kasalanan, gikan sa kahugawan. Apan naghagit ang Dios karon na kung unsa man ganing ang atong sala o ang atong mga binuang, unsa man ang atong kahuyang, unsa man ang atong kakulangon o sayop nga mga binuhatan, pwede kaha nga atong hinahinayon pod kag biya, ingon nga ang Dios mawihari sa atong kinabuhi. Igsuon higala, kung buot ang tao nga maghari ang Dios kaniya o iyang mabati sa iyang kinabuhi, mabati niya bisan sa iyang kinahiladman, o madungog niya ang tingog, maningkamot ang tao sa pagbiya sa kasalanan, pagbiya sa sayop nga mga binuhatan. Atong dumdumon, atong unaon, atong palandungon nga ang gugma sa Dios ania uban kanato. Igsuon tinuod bisan pa man kung mapuno nato ang kalibutan sa atong mga sala, mas lapad ug mas dako ang gugma sa Ginoo nga ni kanato. Bisan pa man kung ang tawo magpabilin nga mapahitason sa iyang kinabuhi,
apan akong ikasiguro nga ang Dios magpabilin nga mapaubsan. Bisan pa man kung ang tao dili makaibalo mo pasaylo sa iyang isig katao, akong ikasiguro kanimo sa naminaw karon, sa namatik karon, akong ikasiguro kanimo nga bisan kung dili ka makapasaylo sa tao nga nakasala kanimo, ang Dios magpabilin nga mapinasayloon. Bisan kung sa imong pagpaminaw karon nga kulang ka sa pagkigugma sa imong mismong kaugalingon o kulang ka sa pagkigugma sa imong pamilya o diya sa imong kaugalingon, ang Dios wala makulang sa pagkigugma kanimo igsoon. Kita lamang ang nakulang ngadto kaniya. Sa tinuod mga igsuon ko ni Kristo, sa matag adlaw matag higayon sa akong pag-ampo, gapangayo gayon kitang tanan gapangayo nga mapasaylo kita sa akong mga sala. Gani sa akong pag-ampo moingon man gani ako, Ginoo, pasaylua ako sa akong sala nga nabuhat karon. O baka, Lord, basin sa umaabot na mga oras, mga adlaw, basin baya, Ginoo, kung mahuyang ako ug makasala ako, pwede ba, Ginoo, andaman mo ako sa pasaylo? Tungod kay tao ako, dili ako perfecto, Ginoo. Ug wala ako masayod sa unsang orasa, unsang butlua, unsang minuto nga ako makasala. Batok kanimo, O Dios. Busa, Ginoo, ang dami in taon ako sa pagpasaylo. O gayaw itugot, O Dios, nga ako mahilayo kanimo. Kuno galing ang dalan man nga akong pagasubhayon o ang oras man nga akong gasudlan, kung sa mga minuto o gutlo nga ako makasala, O Dios, proteksyon ni ako na dili ako magpakasala. Kung ako, Ginoo, mahagit man sa kasalanan, Ginoo, badlunga ako. Gitugyan ko ngadto ang tanan sa Dios. Apan inigsangko sa kagabion ining adlaw ug unya pagkagabi sa akong pagpamalandong. Nakit-an nako ang adlaw nga di ay ako nakasala ug nasayop. Nasayop o nakasala. Mauna, higala ko, igsuon ko, nga naminaw karon. Nagbalik-balik ang atong kasalanan. Apan ang ako lamang nga ikasulti ngadto sa mga pangulo, labaw na sa charismatic renewal o sa tanan ng mga Kristiyanos. Please, igsuon. Pagmatanimo sa buntag, hunahunaaw ginulsuli kung unsa man nga mga kasaypanan ang imong nabuhat sa wala pa ka natulog. O kunya inigsangko nimo sa kagabihion before ka matulog, hinuklugi ang mga oras ug adlaw nga imong gi-enjoy, asa ka na sayo o asa ka nakasala. Evaluate yourself. Evaluate your faith to God. Lord, asa ka ako na sayo. Niining oras sa akong pagmatag, Ginoo, mao kini ang akong gibuhat, mao kini ang akong gihimo. Karon matulog na usab ako. Unsa man ang akong kasaypanan ug kakulangan. Igsuon, kaplaga ang Dios. Pangitaa ang Dios sa dili pamupiyong ang imong mga mata. Ug maghari ang Dios sulod sa imong kinabuhi. Ayaw na hunaa, higala ko, mga leaders. Daghang mga leaders nga muduol nga ni kanako nga mag-ingon,
nga muundang na lang sila sa charismatic renewal o sa pagkapangulo tungod kay wala sila makabiya sa sala. Maulang gihapon kuno pakasala gihapon daw. Igsuon ko nga mga pangulo. Siguro si Brother Tata nga inyong nailhan. Wala lang mo masayod. Wala siguro kamo makaibalo kung giunsa ko pod pag-struggle ang akong kinabuhi batok sa kasalanan. Apan bisan pa ni anang tanan, ang sayop nagbalik-balik. Apan higala, wala ako mibiya sa Diyos. Nakita ko sa akong kaugalingon nga sa diha nga nakita ko nga ako masayop, ako huyang, ako makasasala, mingon ako, O Dios, mas nanginahanglan ako pag-ayo kanimo panahon sa akong kahuyang. Nanginahanglan ako nimo pag-ayo panahon sa akong kasalanan. Umari ka ug harii ako sa akong kinabuhi. O gimuha ako nga instrumento, simpleng instrumento para sa katawan. Igsuon, masunod na kong isulti kanimo. Ayaw buhata sa imong kaugalingon nga magkatibulaan ang imong mga sako. Palandunga pag-ayo ang misyon sa mga apostoles. Gisugo sila sa Dios aron pagtigom sa katawhan. Basin baya, higahala ko, pangulo, mga leader sa charismatic renewal, basin baya ko ng imong miyembro, mibiya na sa pagtuo, mibiya sa community, tungod kanimo, tungod sa imong batasan, tungod sa imong kinaiya, dili mauunya ang imong misyon. Ang imong misyon, daduni mo ang mga tao sa pagkinulison, ug unya, mahimo sila nga imong tudluan sa pagkamainampuon ug tigumon mo sila andam pagbalik sa Dios. Apan kun ugaling ang imong kinaiya or batasan, imong napamalandungan nga ako ang hinungdan nga nagkatibulaan ang akong mga sako. Igsuon, balik sa Dios ug ihalad ang imong kinaiya, batasan ug balik ngadto kaniya. Sa akong pangutana igsuon, aduna na bay tao na nadala nimo sa atubangan sa Dios na nabangko ang iyang kinabuhi. Nga gikan sa iyang pagkatao, pagkamakasasala, tungod kanimo, nahimo kang instrumento nga mibalik siya karon ug nag-alagad sa Dios. Nahimo kang instrumento sa kabag-uhan sa iyang kinabuhi. Nangutana lamang ako, brother and sisters in Christ, aron na kita makapamalandong pa, dili ka ako nakapatibulaan o ako ba nakatigom o nahimong instrumento nga nabagko ang akong igsoon. Igsoon, gitawag ka sa Dios sa halahong na pagpamalandong ug pagkaplag sa Dios diha sa imong kinabuhi ug pagbiya sa kasalanan. Apan moingon ako, bisan pa man kun dili man gyud kita ma-perfect, apan wala ka biyai sa Dios. Siya paghihapon ang imong hari ug tuguti nga mosulod siya sa imong kinabuhi ug maghari siya kanunay. Ang imong kahuyang, ang Dios ang dunay katungod nga mulig-on kanimo. Ang imong sala, ang Dios ang mupasaylo kanimo. Dawata siya ingon nga hari ug paningkamot na makabiya ka sa nakagapos kanimo nga kasalanan. Balik igsuon sa community. Balik-balikon ko pag-ingon. Balik igsuon sa community. Mayong hapon, kanatong tanan, Brad Alex, Brad Rafi, Brad GR sa inyong tanan.
maayong hapon kung sanang mga pangulo sa Charismatic Renewal. Mayong hapon, Brad Alex, kung dinira ko kulto sa ngalan ni Jesus. Amen. Alright, Brad, salamat kayo sa imuhang pagpamalandong no sa atong ebanghelyo karong hapuna. Abi ninyo mga kapabalandong maigsoon ko diha ni Kristo. No, daghan mga higayon Brad nga dunay mga kaigsuonan natong mingon nga kana bang labi na katong makabuhat ni mga panahon nga makabuhat ta og dagko kay nga sala. Imbis kay mobalik ta sa Ginoo ni mga higayon nga maulaw na ta. Kana bitawng usahay kana maka-absent ka sa prayer meeting, una absent ka, ikaduha ikatulo kadugayan mingon na ka nga maulaw na kog appeal didto kay daghan na kay kog absent, di ba? Pero mga igsoon ko di ni Kristo, mga kapamalandong no, ato lang ning i-remind ang atong kaugalingon nga ang Ginoo man magtawag katong mga tao nga way sala, kundi kita man, kitang tanan nga makasasala, mao may gitawag sa Ginoo. So diha sa ato ang pagkamasalaypon, ang pinaka good news diha is pwede napatay chance, pwede pa natong biyaan ang ato ang mga sala ug mobalik sa Ginoo. Usay magunahuna man gud ta nga wala na gyud chance, dili na gyud lisod na siguro ko pasayloon, lisod na siguro ko dawaton, pero maigsoon ko ni Kristo, hinumduma lang nato no, miani si Jesus nagpakamatay ug nagantos sa cross para mahimo tang angayan diha sa langit. So doon na katay chance mga igsoon. So sa base sa gipaambit ni Brad Tata karong hapuna, adunay tawag sa matag usa ka nato. Yes, gitawag man kita nga mahimong disipulo ni Kristo, pero gitawag kita sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Gitawag kita sa pagbiya sa ato mga sala nga nahimo. Kay diha day sa atong pagbiya may igsoon. Brad Ta, kapamalandong nagtuo ko, diha pa lang daan sa pagbiya nato sa atong sala, aduna nay dako nga milagro nga nahitabo sa atong kinabuhi. Ganiha, sa akong pagpamalandong po Brad Ta, akong tan-aw pagbalik ang first reading panahon ni Jonas. Now, di ba kung atong tan-awon ang nahitabo ni Jonas katong gikaon siya sa lumod. Ako taga-dagat man jud ko, taga Hampapa mananagat man, kita na kog lumod sa una Brad Ta nga mura kada kog bas. Murag batsilor kada ko perting dako tuogan ko sa una nga shark to pero dili day lumod da ito. Pero sa akong papa nga ayog kahadlok kay ang lumod di man na mukaon og tao. Dili gina mukaon og dagko nga isda kundi dili gamay ko nga isda tungod kay ang mga lumod daw, ang mga whales gamay dog tutunlan. Pero kung atong tan-awon pagbalik ang Bible sa panahon ni Jonas, naa siya sa tiyan sa lumod. So kasi makahuna-huna taba nga imposible man. Imposible kaayo nga si Jonas matulon sa lumod kay ang lumod di gyud mukaon og tao. Sometimes di mga higayon, mga panahon mingon ta may igsoon nga imposible na nga tao mabag-o. Imposible na ni siya mausab. Imposible na ni siya mahitabo. Pero may igsoon, nahitabo kini sa time ni Jonas. Pero para sa ako ang pinaka milagro nga nahitabo dili itong naunsa pagkasulod ni Jonas sa tiyan sa whales, kundi ang mga tao sa Nineveh ato nga time wala nag-expect nga maminaw sila sa wali ni Jonas o pinaagi sa wali ni Jonas sila naluwas. Igsoon sa atong kinabuhi, usahay makaingon kita, wala na chance ako mahimong instrumento nga musangyaw sa uban, mura man og wala masulat, mura man og kiwa kaayo or bakitaw kaayo or mayong ka nga kana si Tampulano nag-invite sa permit na kana siya unsa man iyang kinabuhi kaniadto maigsoon kini nagpadayag lang nagpakita nga kung kita kinasingkasing mangayo og kapasayloan sa atong mga sala og mopuyo sa kinabuhi nga naa si Kristo, wala gayo imposible. Wala gyud dili gyud imposible ang kabag-uhan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay anaa man si Kristo. Ingon pa ni Brad Tata ganiha, dili lang God is with us kundi God is in us. Naa si Kristo sulod sa ato, sa atong kinabuhi, na ang Ginoo sa ato. So kung ato lang gyud ay paningkamutan, pamalandungan ang atong mga desisyon, atong mga lihok, no, matag adlaw, dili man makaingon ta nga dili na ta makasala matag adlaw, pero dili pod imposible nga dunay kabag-uhan
na mahitabo sa atong kinabuhi. So ingon ana gyud siya mga igsoon, no? Pagpasaylo, pangayog pasaylo, pagbag-o, mo gyud ni ang mga butang nga gibalik-balik sa pagpahinumdom kanato tungod kay nasayod ba ang Ginoo nga kita makasasala. Pero ang pinakanindot pa gyud nga giingon ni Brad Tata kagani siyang sharing, dili lang kay kanang nangayo tagpasaylo naningkamot ta kun dili nakita sa Ginoo nga ang atong kuan dili enough. That's why nag-first move, no? Nag-move, nangita og kada bang paagi ang Dios para gayon nga mabalik ta diha niya. O karong hapuna mga igsoon, kita gipahinumduman sa atong pagpamalandong na ang Dios kanunay nagtawag kanato matag adlaw sa pagbag-o sa atong kinabuhi, pagbag-o sa hunahuna sa atong pulong, no? Dili pa ulahi ang tanan. Matag adlaw gitawag ta sa pagbag-o, gitagaan tag chance para bag-uhon ang atong tagsatag sa kakinabuhi ug atong kaugalingon. Okay. So maigsoon ingon pa ni shout out di ay kay Gida Ponte Mayor Sumido, no? Watching daw medicating. Ingon pa si Brad Ta, no? Ingon pa niya nga og wala pay COVID, invited unta mo diri sa among pista karon. Hehe. So happy fiesta diha nga Lugait, mga igsuonan. Lugait. Yes, oo. Happy fiesta sa inyo diha. And then ingon pa ni Brad Tata, ni Brad RR Brad Ta, ingon pa niya, dalaygon ang Dios nga mapasayloon og kanunay nahigugma sa tao bisan sa iyang kalapasan o apan wala kini nakababag sa iyang gugmang walay paglubad na gugma na nagpanalangin pa sa tao nagdalit sa kaluwasan dalaygon ang labing gamahanan nga Dios. Brad R, salamat kaayo, no, sa pagpaambit sa imuhang. Okay? So maigsoon ko ni Kristo, no, nagpakita lang ni nga karong Domingo karong hapuna kini nagpakita lang nga unsa ka maayo ang Ginoo sa ato. Unsa ka maayo ang Ginoo sa mga tao. Kay bisan ang uban pa siguro kita sa atong pagkatawhanon makaingon na tingali ta nga wala na chance. Kana siya wala na chance, no? Pero ang kanindot mga igsoon, ang Ginoo wala gyud kawadi og paglaom nato na mabag-o gyud kita. Wala kawadi paglaom ang Ginoo nga moabot ang adlaw nga kita magpuyo sa kinabuhi subay sa kabubuton ni Kristo. So ingon ana siya mga igsuon na dili basta-basta ni nga gugma, dili basta-basta ni nga kana bang paghigugma sa Ginoo sa atua. Kay imagine nimo walay nahimong babag para dili ta para muundang ang Ginoo sa pagtawag nato diha sa pagtawag sa kinabuhing balaan, pagtawag sa kinabuhing anaa sa kabubuton ni Kristo. So ingon ana siya mga igsoon, so karong adlaw, karong hapuna, brothers and sisters in Christ, nagpakita lamang kining maong ebanghelyo nagpakita sa kadako sa paghigugma, no, sa Ginoo sa tao. So we hope and we pray na ang challenge nga naa nato nga kita usab mahibalo usab na mahigugma, mahibalong mangayo og pasaylo, mahibalong muhatag og pasaylo tungod kay ang Ginoo mapasayloon man. So diha sa atong kuan, diha sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo, dili ay imposible nga mabag-o ang atong kinabuhi. So kung ikaw karon igsoon, ikaw karon higala, nag-ingon ka nga pabalik-balik na akong sala, dili na lang ko mangumpisal o dili na lang ko magsimba kay makasala man gihapon ko. Igsoon, ayaw kaluya sa pagsimba. Padayon, ayaw kaluya sa pagpaningkamot. Padayon mga igsoon. Kay diha sa imong pagpadayon, ang tanan adunay grasya, no? Adunay grasya. Ingon pa ni Brad Romil dere, walay makatupong sa paghigugma sa atong tanan bisan sa mga kasalanan naa gihapon ang Ginoo. Amen. Praise the Lord, no, Bro Romil. So ingana gyud ang Ginoo kamaayo. Si Brad Morris ingon pa diya, praise the Lord, Brad Alex, Brad Tata, mayong hapon. Mayong hapon po diha igsuon. Salamat sa inyong pagsunod, no, sa ato ang programa karong hapuna. Og brothers and sisters in Christ, no, kanunay lang gyud ta, padayon lang gyud ta. Dili babag ang atong mga sala
dili rason para muundang ta, kundili diha sa ato mga sala, atong nakita nga sala, atong bag-uhon tungod kay dunay Ginoo nga naghatag kanatog chance kanunay. Amen. So agig sa atong pagpadayon karong hapuna, human sa atong pagpamalandong, hangyo na pud kanako brata para mag-offer na pud og prayer, no, para sa ato ang tanan, sa atong mga tigpaminaw, sa atong mga kaigsuonan, before ta mag-end sa atong program. Sige. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Magagagahong ubalaan na mo nga Amahan, Dios nga labing gamahanan tag-iya sa tanan, nagbuhat sa tanan sa makita og dili namo makita, naghatag sa grasya nga aniya kanamo, nadawat namo ug sa umaabot pa nga among pagadawaton. Salamat sa imong pagpanalangin nining maong programa karon. Nga diin nakatabang usab kini pagpalahom o pagpalapad sa imong gingharian diri ning ibabaw sa kalibutan, ug nakatabang kini sa pagkabot sa una-una, sa pagsadom, sa pagbati sa imong mga katawhan. Nagampo ako kanimo Ginoo nga panalanginan mo unta ang akong mga igsuon na nagapaminaw karon, nagsubaybay karon, bisag asa man sila nga dapit o Ginoo sa iyang mga anak Ginoo, sa iyang problema, sa iyang pamilya. Sulbara o Dios nga labing gamahanan, o hatagi siya o kalinaw, hatagi siya o Dios sa imong panalangin ug ang mga tawo nga nakapalibot kaniya i-bless usab. Panalangin ni pod ang tanang mga pangulo sa Charismatic Renewal. Ang among simbahan sa Iglesia Romana Katolika, i-bless ang mga kaparian o Ginoo ug ang tanang mga pangulo niini. Panalangin ni pod ang akong mga kauban sa buhat, mga kauban ko sa pag-evangelize o sa akong mga schedules diya sa Claveria. Oh my God. I-bless o Ginoo unta maayo ang akong mong pagabuhaton ng mga activity. I-bless pod ang tanang mga charismatic sa Luzon na unta Ginoo makapahigayon sila, makabuhat sila og activity sa pagpalapad sa imong mga pulong, and give them courage, Lord, to continue sa pag-service diya kanimo nga dili lamang mahadlok kundi madasig Ginoon pag-ayo sila sa pagkabot sa mga katawhan balik kanimo. I-bless, O Lord, ang pamilya ni Brother Rafi, ang iyang apo, iyang mga anak, iyang asawa. Panalangini ang iyang mga kauban sa community, and also Brother Alex, Lord, ang iyang pamilya, ang iyang asawa, si Sheila o God. I-bless Ginoo apilang iyang anak. I-bless ang tanan-tanan Ginoo kung mga kaila, mga O Lord, ang tanang lungsod, makadawat sa panalangin sa Diyos. Alleluia, Alleluia. In Jesus Christ's name, kanimo mahal nga Birhen Maria, langit nun nga inahan, iampo tabangik kami highest. Amen. Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat ug mayong hapon kanatong tanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Before pa ta magtapos mga igsoon, invite ta mo karong gabi, alas 8 sa gabi, kauban si Brad Rafi para sa atong pamalandong karon live, no? Alas 8 sa gabi karong gabi una, no? So I hope nga magkita-kita ta o maka-invite ta sa uban. Brad ta, basin maka-invite ka sa uban nato mga viewers para sa imuhang YouTube channel para maka-subscribe sila sa imong mga videos. Lagi po. Ako pong hangyo lang mga igsuon sa mga charismatic. Please prescribe sa YouTube channel nako. Nukunya inyo pong i-share para nga mahimo kamo nga kabahin
pinaagi sa inyong pag-share ang imong amigo, amiga, kaila nga gusto nimong mausab, pinaagi ni ana, makatabang kanila sa pagpamalandong, busa maghangyo ako sa taga Claveria, Bubuntugan, sa mga samat no, sa akong mga nangaadtuan, sa Brad Easy, Sister Mia, yan, please naman, i-share po, o Brad Rap, sa inyong tanan-tanan, Brad Alex, also sa imong community, maghagit po ko, maunta, subscribe mo, dayon, share po ninyo, o ako po, maghangyo sa tanan, mga leader sa charismatic, subaybaya po ninyo ang programa ni Brad Alex sa Pamalandong. Makatabang kini kanato, dili man ingon nga perpekto, nga mahimong instrumento, apan mahimong kabayin sa inyong pagpamalandong karon sa pulong sa Dios sa matag Domingo. Kangyo po ko ninyo nga unta, inyo pong tabangan si Brad Alex na masangyaw pag-ayo ang pulong Ebanghelyo sa Ginoo. Kanatong tanan, balikon ko, kaninyong tanan, mga charismatic, labaw na itong yatagan ako sa recollection last week, ng mga batanon sa Claveria, please, tabangi po ninyo. Sa ngalan sa Ginoong Hesus, nagpasalamat po pa ninyo. Hi, mga taga-Mati, Mr. Pelma, mayong hapon na tanan. Brad Lex, salamat. All right. Okay, thank you, Brad Ta. So, maigsoon ni Kristo, di ano, ang atong manggungkuan, ang atong programa, usa sa mga paagi ni nga atong gihimo tungod ni ining atong pandemya nga na aminado man ta nga ang atong panglihok-lihok karon medyo kuan gyud kontrolado. So dili gyud pareho sa una nga na mag-invite, na ingon ani dali-dali tag-adto. So pinaagi niini no, kaning YouTube channel ni Brad Tata na si bag-o nga video dito na upload na sab. So pinaagi niini kita makapaabot sa atong mensahe, sa atong pagpaambit sa mensahe sa Ginoo ngadto sa uban, ngadto sa lagyong dapit. So ang inyong pag-like, pag-subscribe, pag-share ni ana mga igsoon, dako na kayo na og kanabang kalabutan, kalambigitan diha sa pagsangyaw, no? Nahimo kang instrumento para masangyaw ang pulong, maabot ang pulong sa Ginoo ngadto sa ubang mga tao. So niining panahon sa pandemya, pinaagi ni atong social media, mapaabot nato sa uban bisan tuod og ang uban tingali mahadlok pa mo gawas-gawas, pero pinaagi sa social media mapaabot nato ang mensahe sa Ginoo ngadto sa uban, pinaagi sa imong pag-share, no, pag-like. So usbon ako maigsoon, no, ngayo mi sa inyong suporta, no, sa atong YouTube channel kay Brad Tata, Brother Tata Takataka, i-search lang diha. Then napo ako Brother Alex Lim, o kini sa atong programa na apoy PS246 TV. Makita nyo diha ang atong mga videos, no, nga gi-upload diha, ma-share ninyo. O kini sab atong programa karong hapuna mga igsoon, inyo pong madunggan sa atong Spotify. So ato ni gina-upload sa Spotify para sa mga higayon nga bakante mo while nag-drive mo or nag-travel mo, maka-headset mo, makapaminaw gihapon mo sa pulong sa Ginoo. So salamat kayo mga igsoon, no, katong mga na-subscribe. Thank you kaayo sa mga nag-like, nag-support, nag-follow ni maong programa sa matag hapon, sa Domingo sa hapon. Salamat kaayo mga kaigsuonan. Okay, so usbon ako unyang gabi, alas 8 sa gabi, kita-kita ta uban si Brad Rafi unyang gabi. Okay, Brad Ta, salamat kaayo sa imuhang pagpaambit karong hapon na. Okay, Mike, so no, diri na lang mikutob, no. Salamat kaayo sa inyong pagsunod nining kahaponon sa atong programa. O sa makausap, ingon na lang ko nga dalaygon ang Dios, no. Kung ang Dios dapig ka nato, kinsay makigbatok ka nato. Kita-kita taon niya, brothers and sisters in Christ. Goodbye. Dari na lang mikutob. Daghang salamat. Praise the Lord. Hallelujah. He has made us
our blessing, but also our mission. To the poor and the children we bring His salvation. To the rest of the world, His message of compassion. To all